Hi mga karon bell, kumusta? Di ta magpaka-bitter pero magluto tag bitter gourd karon. Gikan ko sa unahan sa merkado sa amua Malakaw ra. Ang atong gasto karon 53, dala na sa hipon ang atong appetizer, ang atong second dish karon. Need kita mo kaon og ampalaya mga ka-bitter o karon bell di ay. Kay bawo naman ta ang ampalaya makareduce sa blood sugar control markers including hemoglobin. Nya maka decreases sa timbang ug low in calorie siya ug high in fiber. Naa siya iron ug potassium. Atong ibutangan og itlog, so na siya protein, ang uban karne ibutang. Tara, luto na tong paliya, ato lang siyang ibutang-butangan og pisik-pisik nga hipon para na siya puwa gamay. Og sa laing bahin, dara atong hipon, ready na sad atong igisa atong hipon. Basic steps lang ang pagisa, ahos, bombay, kulikot, espada na sa uban, niya ato daytong lunod ang hipon. Atong butangan og gamayng bitsin, narani mo or pepper imong ibutang, unya butangan na to og duha ka inani nga asukal. Ano ko butang sa asukal, ako dayon gi tunga kay akong gibutangan og itlog ang katunga ang katunga wala na ko butang itlog. Ug taran mao ni ang gibutangan og itlog. Ug nahimo dayong tulo ang atong putahe karon, paliya, ang hipon nga wala itlog, ang hipon nga nay itlog. Iiting mga karon bell, og mao kini ang Ronbell gums.